Mga Salmo 70. Luwasain taon ako, O Diyos, pagdali, O Ginoo, ug tabangi ako. Maulawan og magkabuang unta kadtong buot mo patay kanako. Kadtong nalipay tungod sa akong mga kalisdanan, masumpo unta og maulawan. Ug kadtong nagbugal-bugal kanako, mga luya unta tungod sa ilang kapilihan. Magmalipayon ug magmaya unta kadtong tanan nga moduol kanimo ug kadtong tanan nga mapasalamaton sa kaluwasan nga gikan kanimo. Mag-ingon unta kanunay, pagkagamhanan sa Dios. Kabus ako ug walay mahimo, busa duol, pagdali kanako, O Dios. Ikaw ang akong manluluwas, O Ginoo, ayaw paglangan sa pagtabang kanako.